Kini ang Atraka Balita 943. Ubay-ubay na ang may pakita og suporta nga may padayag sa ilang kausa sa ilang kandidato pagka-presidente sa nasod nga Pilipino. Ning baguhay lang sa miaging adlaw ang milabay ang nagsuporta ni Vice President Leni Robredo sa tibuok nga nasod. Ni paday og kausa pinaagi silang gitawag og simultaneous motorcade ning lalawigan sa Negros Oriental. Usas midala sa partido sa Liberal mao si Vice Governor Edward Mark Macias apan giklaro niya abisan si Vice President Leni Robredo ang wala kini partidong apan tungod kay sa ilang hugot nga suporta isip Liberal Party iyang dadon ni ining umaabot nga bugnong lugaynon. Sumala pa ni Vice Governor Macias nga walay mando ang Liberal Party nga kumplitohon ang slate sa Partido Liberal. Ania ang iyang pamahayag. I am traveling light, no? Ang Liberal Party will not be putting up a full slate for the provincial officials, and ako po that's part of my strategy kay knowing that my opponents are very formidable opponents. Nainangutanan ako unsaon nimo na magana sila mo ni sila ko, well, I will have to fight differently. At the end of the day, importante na ay gustong mo dala nato malipay ta. No? In fact, na may ubang maingon na ay ni contact naman pwede bag kita mo kauban lipay kay ko ana. That means pare-pareha may pananaw. So again, at the end of the day, ang pagpili man gud ani dili man po ni black voting. And if you look at the way Negros Oriental people vote, dili man po black voting. So mupili ra gud sila kinsay angay nilang tan-aw nilang mga maayo. Kini ang Atraka Balita 943. Si Negros Oriental Vice Governor Edward Mark Macias, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.